Wad. Wad, gawas sa dia, wad. Kaiso pa kay manuktok sa CR pa maging manuktok. Ala, manuktok ko sa tubangan di kang way tao dito. Sure ko naka sa CR na Gabi manuktok na ba sa karon CR. asa ba ka? Na ako diri wad kay naghatog og maayong balita wad para sa imong hawad. Maayo kay bayan balita rin unsa mga balita? Siyempre, para ignon ta ka. Nakita ko ba akong trabaho? Uy, maayo. Akong trabaho wad. Wala ako magbinuang sang magtarong nagigos og ganabay. Maayo din na. Nagtrabaho karon wad nag-ahinti ko glungon. Hindi ko lungon. Mung na ako diri inaning orasa, o sana alas 10 na o. Kay gusto ginago naka-promo mo garon ang lungon. Naka-promo. Yang gusto nako ikaw ang first customer Uy, nako. sinta ko ka. Labuan ka. Ikaw. Tada kay promo karon kay buy one take one. Uy, sa pinagot ko sa bayan tikwan nang ako man jud ko na. Labuan man siguro Uy. ka bulkit. Uy. Ako dili ko basta-basta mag-endorse. Uy. Kasi na ako nagtrabaho kabalo ka. Ha, Sentil mo Funeral Homes and Construction Supply. Ano sa pinagot ko ana? Kompleto na sila dili pareha sa uban nga kanang mga funeral homes. Uy, simbako ka. Ikaw ra dito. Ano mo kung ano yung dini na bukas. Uy, kaniyo ha, panganda, maramay ikaw, wala inon, tanan magitang tao mo, paingon magita, magkuanta, mohana magita din. Ako? Kabalo mo ko ba kung Ano sundo? ka ba nag-aligo na ta? Di ba sa gali, buy one take one man. Uy, agi ko ano na naabulkit, ginoo ko murag na buang. Ikaw rin to kung gusto ka. Ang lungon lagi buy one take one. Saan mo nang bay matikwan? Ay, kaniyo, wad, buy one take one wad ba? Oo, kaniyo. Matikwan? Magpalit ka dire karon og isa ka lungon, tagaan kag duha, sa presyo nga isa, buy one take one. Bakit sa ka man nagulungan kay daghan ba? Basta gito yung ako nakaroon bahala nakana basta kaya ang importante naka-plasil maguni karon tama na alas 12 gabi eh. Plasil ba? Sa plasil? Karang kalit-kalit ba nga sil? Anang kalit plasil? Baligyan na, nabuang ka man siguro. Sada maguni may one take one ang promo, naka-promo. Ano mo nga? Kung usahay mamatay lugar, nga pa may tikwan. Sa ang lugar ni tikwan. Pagpatay og isa para magamit. Buang ka man siguro bangkit. O dili, pwede po nimo paulian sa musilingan. Dito ipaulian, dito sa musilingan nimo di ka ba mabayad og utang. Kaya ginoo ko niya ako man magbayara. Buing man siguro ka bangkit. Saan mo kayo makatabang pa ka sa laing silingan nimo? Mura na ba kanindot ang iyong mga lungon? Hoy, kasada sa lungon. Yes, Kasada. unsa man glugo? Ang lungon nay wifi. Si wifi. Nay wifi. Kaya sa man nagka-wifi ng lungon? Sa amo ara. Sa Sentil mo Funeral Homes and Construction Supply, nay wifi. Pinaka high-tech na nga lungon. Napay construction Ay, na. nakasada sa mong lungon. Sa mga kag dili kagawad. Nakasada sa among lungon. Kaya kung nasa wifi, ang inyong gikas yung pamilya sa balay, nasa access sa namatay sila alom. Kaya atubang itong kamera siyang naong. Pag atubang sa kamera dito, di kami ngaon. 24/7 naka wifi. Isos, ginoo ko ni mo bulkit, mura man sa nabuang. Dili pag ka magproblema kung malubat, di naman sa malubat. Nagkurinti, kana siya kanang na siya extra battery. Nauban pod nga alam mo nga unit, medyo mahal gid og presyo pod niya noon. Nakasular, ang lapidan niya solar. Maigo ka na sa mga oversize nga tao? Igo kay na what? Kay kan among lungon, rabi rice. Maniwa ka matambok mo sigo giga mo fit gid ana. Wala ka Ay, tsada. karon lungon ka rabi rice na. Rabi rice. Para di siya basta-basta manamot pod nga lungon. Oh. Kay kan rabi rice kabalo ka, nami customer. Namatay ka mulog jer-jer. Na sobra sa Viagra, di na mas ladong lungon. Pag gibalin na sa among lungon nga rabi rice. Pulido. Ayos kay nataklob ang lungon. Pero lang ang mga gabi gel, murag sigis lang katawan noon. Ano man? Kaya ang tunga-tunga sa lungon, murag gibuklo gamay ba? Buang na. Nahulmag ka, pero at least nasirado. Nasirado. Unya, pagi ka na pinaka the best. Kaysa mo, dinhi sa kanang Sentil mo Funeral Homes and Construction Supply, nag-offer kaya po na sa karon napay ligtas points. Sa ligtas point? Balik tag every monthly. Magbayad monthly, ana, monthly. Nya. Nya, kan tagabayad nimo, napo na siya mga points na imong magin. Ang ligtas points. Ang ligtas points, muna assurance nimo nga pag moadto kag langit, magmamatay ka, dili na ka mag-traffic pas purgatorio. Priority lane gid mo paingon ba? Priority. Makasure gid ka sa ligtas points. Sa pila ka tuig nimo maghulog ana, dako-dako imong ligtas points diretso na. Kasi unsa naman lang ginaw naan? Do offer pa din mo, napon may kanang para bitaw sa mga namatay ka nagsakit nga gipilasan, na namatay tungod ginapilas. Sino mamatay? Pilasan? Oh, kanang napilas sa ilo pilas Mamatay lugar na? Oh, nay taboy na nawad. Muna nag-offer po na mo special po na siya nga lungon. X ang porma. Si X. Para magmamatay magana siya. Sa lugar na? Oh, at least dili masagko yung mga hita. Diri mga hayahay ang tatay. Lisod sa kayo. Namatay na kay gipilasan pa X nga lungon. Nabuang ka? Para ginawad. Ano sa ginawan? Kaya pag abil na ba? Ikaw na niya! Ano mo tinutuloy? Pag nabuang ka?